ako mosugo nga isulat ninyo kining mga pulong human ako mobiya ngako nang akong katawhan sa Jerusalem nga nakakita ka nako ug ikauban sa pangalagad dili mangayo sa amahan pinaagi sa akong ngalan aron sila makadawat og kahibalo bahin ninyo pinaagi sa Espiritu Santo ug usab sa ubang tribo nga wala nila mailhi nga kining pamahayag nga inyong isulat. Tagoan o ipakita sa mga hentil nga pinaagi sa kahingpitan sa mga hentil ang salin sa ilang binhi nga tibulaagon ibabaw sa yuta tungod sa ilang kawalay pagtuo mahibalo bahinako nga ilang manunubos. Ug pundokon ko sila gikan sa upat ka suok sa yuta ug dayon ako motuman sa pakigsaad nga gihimo sa amahan sa tanang katawhan sa balay ni Israel. Tan-awa sa ulahing adlaw ang kamatuoran mo abot sa mga hentil nga ang kahimpitan niining mga butang ilang masayran ug misugo ang amahan nga ako moingon sa adlaw nga ang mga hentil makasala batok sa akong ebanghelyo ug bayaon sa garbo sa ilang mga kasing-kasing ibabaw sa tanang kanasoran ug mosalikway sa kahimpitan sa akong ebanghelyo miingon ang amahan ako mokuha sa kahimpitan sa akong ebanghelyo gikan kanila ug ako mahinumdum sa igsaad nga akong gihimo sa akong katawhan o balay ni Israel ug modala sa akong ebanghelyo kanila. Apan kon ang mga hentil maghinulsol ug mobalik kanako miingon ang amahan sila iphon nga sakop sa akong katawhan o balay ni Israel. Sa ingon ng amahan misugo kanako nga ako mohatag niini nga katawhan niining yuta nga ilang kabilin. Dayon ng mga pulong ni Propeta Isaias matuman nga nag-ingon, ang inyong magbalantay mo pataas sa tingog, diin sila dungan nga mag-awit, kay sila magkita kon ang Ginoo modala na pagbalik sa Zion. Paglipay magdungan sa pag-awit, kamong biniya ang mga dapit sa Jerusalem. Kay ang Ginoo mihupay sa iyang katawhan, siya mitubos sa Jerusalem. Ang Ginoo mipakita sa iyang balaan nga bukton sa mga mata sa tanang nasod ug ang tanang mulupyo sa yuta makakita sa kaluwasan sa Dios.